Sa atong gibasa og nadungog nga ebanghelyo niining adlaw mahitungod sa sambingay sa gitawag nato nga anak nga mausikon sa prodigal son. Apan kining maong sambingay dili man ang anak nga mausikon ang kanang gi-highlight dinhi, kundili atong hinumduman nga ang gi-highlight diri is the father. Unsay kinaiya sa amahan. So makita nato sa sinugdanan nga ang amahan usa ka amahan nga manggihatagon. Pag-ingon sa iyang kamanghuran nga anak nga, tay, hatagin ako sa bahin sa katigayunan. Sa Greco-Mediterranean culture, pag maingon gani ka nga mangayo ka sa bahin sa katigayunan, nga imong mapanunod sa imong ginikanan, unya buhi pa sila, you are cursing. It is equivalent to saying, Dad, kanus ka man mamatay so that I can get my share of the inheritance. So it was a kind of insult to the father in the Greco-Mediterranean culture. It was a kind of cursing, panunglo sa ginikanan. Apan makita nato ang amahan, no? Ang amahan gi-highlight diri sa ebanghelyo ang iyang kinaiya na kanang manggihatagon nga amahan. Bisan og giinsulto na siya sa iyang anak, apan mipatigbabaw gihapon ang iyang pagkaamahan. Gihatag niya, gitunga niya ang katigayunan, gihatag sa manghod ang iyang gipangayo nga bahin og ang katunga na bilin sa iha alang sa iyang maguwang. Karon ang manghod milakaw og didto nagpuyo og kinabuhi, hayahay, paturatoy unsay iyang gusto. Didto nagpuyo sa kanang dili maayo nga kinabuhi. Hangtod nga nahurot ang iyang bahandi nga iyang kabahinan. Og siya nakasinati sa kalisod, kagutom, walay pagkaon, walay trabaho, usa nang-apply siya og trabaho didto sa Osaka kanang swine farm. Nya sa mga Hudiyo, kanang swine, they don't eat that. Sa ilang culture, they don't eat that swine. Dito siya nang-apply. At alang sa mga Hudiyo, God, if you work on this or if you touch this swine, kanang imong gipakaubos ang imong kaugalingon. Now, sa ila sa mga Hudiyo, they will not do that. But kining maong anak, iyang gipakaubos kayo iyang kaugalingon, kawa na siya mahimo. Kinahanglan mo apply sa ditong trabaho. Unya, gusto unta sa mukaon sa bunga sa kahoy nga ilawog sa mga baboy apan dili masihatagan sa kanang tigpakaon sa baboy. Angtod nga ang iyang kalisod nagdala kaniya sa kaamguhan. Nakaamgo siya nga nakasa siya sa iyang amahan. Kanabit ang atong giingon sa atong binisaya pa nga pulong gaba. Kanabitong makonsensya ka ana, kana atong pagkakonsensya sa atong sala. Gitawag na nato sa mga Pilipino sa atong common language nga gigabaan ko sa akong amahan. Pero kana siya dili na sa silot sa imong amahan nimo, kundi maulay consequence sa imong binuhatan nga wala mahisubay sa maayo nga kabubuton. Kanang gitawag nato nga gaba, it is your guilty conscience ba nga nakarealize nga supak man sa kabubuton sa Dios ang akong gihimo. Dami ta gigabaan ko sa Ginoo. No, it is not a penalty from God. It is the consequence of our disobedience to God. Nakaamgo kining maong anak, nakaamgo siya. Unya, mingon siya mo pauli ko sa amo, mangayo kog pasaylo sa akong amahan. Practice na siya unsay iyang isulti. Minsan nga, tay, nakasa ko sa Dios og kanimo. Di nagyud ko angay tawgon nimong imong anak. Himuan na lang kong sulugoon tay. Basta makakaon na kog sakto kay ingon siya sa amo ang kapagkaon sa among mga sulugoon dito sobra-sobra na ay bahaw, pwede ka pa mo snack o bahaw, pwede ka pa mukaon to the max, eat all you can na apagi sobra. Nakaamgo siya unsa kanindot ang magpuyo dito sa balay sa iyang amahan. Busa, ipauli siya ng
Nangursunada gyud siya nga atubangon ang iyang amahan. Og sa dihang nakita siya siyang amahan, layo pa silang balay, tuwa pa dito, igo pa lang maaninaw ang tao, ang amahan nakaila sa iyang anak. Busa ang amahan midagan pagtagbo sa iyang anak, gigakos niya ang iyang anak o kihagkan niya ang iyang anak. An embrace of welcome, a kiss of importance. Dagan siya dito, unya ang anak misultitay, nakasako sa diso, wa na maminaw ang amahan. Mingon din siya sa mga sulugon, dali, dadangari ang sinina, ang singsing, ang sandal, sapatos, kuha ang ikanang pinilaming na to nga baka, ihawak kay magkumbira kita. The father did not anymore listen what the son would like to say. Kayang importante sa amahan nga ang iyang anak nahibalik. Gi-highlight na pod the second part, gi-highlight ang kinaiya sa amahan. Nga ang amahan walay undang sa pagpangandoy nga ang iyang anak mo balik. O sa pagbalik sa iyang anak, ang amahan gipaila nga wala magdumot sa iyang anak. Ang amahan gipaila sa gospel karon nga nalipay hinuon siya nga ang iyang anak nga mausikon, ang anak nga makasasala, mibalik kaniya. Ang amahan midagan with love, midagan with forgiveness, midagan aron ibalik ang dignidad, ang dungog sa iyang anak, nga giusik-usikan, gihugaw-hugawan sa iya mismong anak. Kinaiya sa amahan, mapasayloon, mahigugmaon, kinaiya sa amahan, nga ang iyang paghigugma sa iyang anak, dili mukunhod bisan pa man og ang iyang anak mo'y naghugaw-hugaw sa dungog sa usa ka anak, o bisan pa man ang iyang anak nakasala sa daghang paagi, ang amahan wala mukunhod ang iyang paghigugma sa iyang anak. So nagsugod ang kumbira, is a great welcome sa dang mibalik ang anak, apan ang maguwang ngigsuon ditos umahan. Pagpauli niya, duol na nabati niya ang mga panagtugtog ug ang mga huni, ang kasaba, ang kabibog. Busa, gipangutana ang sulugoon, nagunsa mo diha. Kunya, isultihan siya sa sulugoon. Nasuko ang maong magulang nga anak ug wala mosulod sa balay. Ang amahan, miadto kaniya o gialam-alaman siya. Again, the highlight of a father. Kung sa kinaiya sa amahan, gi-highlight karon ang amahan nga sa humble father. A father who comes nga alam-alaman ang iyang maguwang nga anak, aron nga ang iyang anak nga maguwang makadawat pag-usab sa iyang manghod nga mipauli. Apan ang anak nga magulang nagpabilin sa katig-a, og again, abi na buutan ang maong anak, giinsulto po niya ang iyang amahan. Kung sa ingon niya, tay, ako buutan ko kaayo nimo, naningkamot ko nga mag-alagan, murag sulugoon nimo. Wa gani ka makahatag nako bisag kanding na lang para akong ihawon, magsalo-salo mi. He was also insulting his father. So ang katong panganay nga anak becomes like the younger son who insulted the father. Both of them, they insulted their father in different ways. Ang anak miingon, tagain ako sa kong bahin. Ang magulang nga anak miingon, wa gani ka muhatag nako bisag kanding na lang, namuyboy ang anak. Iyang giinsultuhan ang iyang father. But look at the father. The father did not get angry. The father humbles himself to tell the elder son, anak, imo man tanan akong katigayunan, pero kinahanglan magsaulog yun ta kay ang imong manghod nahiuli nga maayog lawas, namatay siya apan karon na banhaw, nawala siya apan karon hikaplaganan. So in the entire parable, it is the attitude of the father ang gi-highlight. The father is the personification of God our Father. Ngang atong Dios nga amahan, but ipasabot sa gospel karon nga ang Dios, even how many times He was offended because of our sins, the Father remains steadfast in His love for us and is waiting patiently for our coming home.
The Father, bisag giunsa na nato siya pagpasakit, remain steadfast sa iyang love. Wala mo kunhod ang paghigugma sa Dios alang kanato. The highlight of the attitude of our God. God is waiting. Wala kanya talikdi. He did not turn His back from us, sadyang kita nakasala. Hinuon ang Diyos, keeps on looking at the far distant. Where are my sons and daughters? He is waiting for us. And the moment that you say to yourself, I'm going to my Father, I'm going to confess my sins, I'm going to say sorry to my Father, to my God, that time God is running towards you. Wa pa gani ka makaabot sa kumpisalan, ang Dios gigakos na kang daan. When you go to the confessionals, you tell your sins and you receive the forgiveness of God our Father. Kay in that confessional box, that is the judgment court. But the only judgment court on earth, that the judgment is mercy, not condemnation. In that confessional box. So mga kaigsuunan, pagkanindot ng mamalandong ta, the Father runs to meet us. He runs to forgive us. He runs to accept us back. He runs to give us the grace, to restore us to our dignity. He did not run to punish us. He did not run to push us away, to drive us away from Him. Instead, He runs to embrace us, an embrace of welcome.